Mayong pagpaminaw sa tanan nga naminaw sa akong programa, Kantang Bisaya. Shout out sa akong mga kauban din ha sa Grand Senya, labi na gyud sa mga security personnel, taga Omni, labi na gyud usab sa taga Medsi, kaya atong singer karon may gala, way lain ko dili si Jonas sa iyang kanta nga Mabugnaw ang Lasang. Duda gid ko ini mga higala nganong kini gid iyang napili nga kanta. Siguro doon na ni siya mga experience dito sa lasang or nagdako baka kani siya sa lasang. Pero may gala na po ko inibawaan nga kining kanta iya kining gipahinungod sa iyang pinalangga nga way lain kun dili si Lani. So karon mga gala dita maglangan atong paminawon si Jonas sa iyang kanta nga Mabugnaw ang Lasang. Nga ba ako unta ang bugmabuin ta ang akong kakapuso imong dawat isa ako inday ako kang ibayo pagkahapon inday sa imong gipuy-an daw sama sa langit lang nananalaw dili ko makaput ang imong kaanyang kanakot lang inday bukton ko na ulang mabugnaw ang lasang nga akong gipuy-an kahumot sa hangin galami sa tubig kung mahinoy-hinday dapiton ko ikaw kalanggaman inday kanimo mo awi mabugnaw ang lasang nga akong gipuy-an kahumot sa hangin kalami sa tubig kung mahimo inday dapiton ko ikaw kalanggaman inday kanimo mo awit. Thank you very much. All of you. Lani ay. Lani, taon.